Maayong adlaw mga bata, ang atong paghisgutan karon mahitungod sa matang sapungan nga pangpiho. Unsa ang pangpiho? So ang pangpiho mao ang husto utok mangalan sa tawo, butang, mananap, lugar ug panghitabo ug nagsugod kini sa dako nga titik. Ang pangpiho in English is proper noun. So, mga pananglitan, Adidas, Fila, Philippines, si Dr. Jose P. Rizal, Asus, Mongol, Crayola, Basilica del Santo Niño. Ang lungsod sa Compostela, Daily News, Tubliron, ug Milo. Thank you for watching!